Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglaom, himayaon na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguol ug kabudlay. Ug ipaabot ang inyong mga may nitong panibaya. Dini lang sa Panibaya sa kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Maayong buntag buntag. sa tanan. Good morning, everyone. Hello, Yes, Lalo. welcome back, She's Lovely. here. Unya bugnaw kayo ang panahon. Medyo dugay ka na kamata. Kaya kita, mga teachers man ta, di ba, pag
pag muli mo absent ka, na makibawion dapat, be. So, bawion niya karon. Oh, bawion Sige, ng hear it, credits. love. Wala man sa mo, kay laho 5 man Ay, dayo. nala, wala ka ni kanta sa akong birthday. Kantahan na Kay kanya karon. Unya. Okay. Assignment na lang dar I'm ha. sure you were doing something for God anyway. Yes. Kumusta ang concert, Tod? Ang concert is successful, praise the Lord. Adunay mga kakulian nga dili gyud Mhm. pwede malikayan pero wala gyapon nalikayan. Pero nagpasalamat gihapon mi kay daghan kaayo, especially mga daghan kay tagalain-lain nga church. Ang Even nabisita. mga lagyo na church So crowded kay. nangadto gyud, so dako-dako pud bi ang church, tas medyo puno-puno gyud po. So Congratulations. in 1 week lang na mo nga murag promotion kay murag 1 week lang mi said ay concert ta next Bidawat week diretso. murag ana. So praise the Lord gyud kay Okay. daga nag-support. Congratulations, lovely. Yes, you are watching Panimbayan sa Kabuntagon live here in Upper Carmen Cagayan de Oro City, Hope Channel Studio. And you may call or text us on the following numbers that are flashed on the screen. O ginaot pa mga kaigalaan nga mo send mo sa inyong mga greetings right here sa Panimbayan sa Kabuntagon. That's right. Og atong mga higala diha sa abroad, kamo magatan-aw sa inyong mga live streaming link nga makita diha sa inyong mga screen. Okay, mga kaigalaan diri sa Panimbayan sa Kabuntagon, among ihatag kaninyo ang mga impormasyon nga maghatag og inspirasyon sa kinabuhi. Then na ay mga awit nga makapahupay sa atong mga kaguol sa kasing-kasing diri lang sa harana sa Kabuntagon. Sa unsang paagi nga magtawag kanimo ang Ginoo sa usa ka misyon sa imong kinabuhi. Pinaagi ba sa pagluwas sa imong kinabuhi o pagpakita kanimo sa iyang milagro? Dinhi lamang kana sa Call It a Miracle. Mga kapaglaom kita mga Pilipino, generally, ganahan kitag rice. But, nakatilaw na makag brown rice. O ang iyang mga nutrients atong hibalon, unya lamang sa Health Bits. Kinsa ang usa ka disipulo Yes, nga kinsa naglimot na kang siya Kristo? naglimot kaniya sa 3 ka beses ato nang mahibaw-an unya sa Bible Bits. Og atong makauban ang atong maabtikon nga church pastor, bago nga church pastor sa Spoke Garden Church, Pastor Sammy Pagunsan. Unya kana atong Siyempre, atangan. atong mga kabataan, ato na siyang i-expose sa mga kasulatan sa atong Biblia. Unya, atong i-memorize sa ila para sa ilang kids station. All these and more diri lang sa Panibaya sa Kabuntagon.
Ug niya ato nga nakitaan mga pagsulay dili balihon kunawong niya atong tanawon dito sa langit nga matahong ang yutanong kaguol mawala ang iyang naong atong higitan kasing-kasing tapuno sa kalipay. Ako magatutog lang kang Jesus samtang may dagat nun nga lumba Kasakit ato naghikalimtan kay duol nakita sa daganan dito sa langit nga matahom ang yutanong kaguol mawala ang iyang naong atong higitan kasing-kasing tapuno sa kalipay sa mga igsuon magmadasigon sa atong pag-alagad karon nga panahon kayang Diyos hapit na siya mubalik pagkuha sa tanan niyang pinili dito sa langit nga matahom ang yutanong kaguol mawala ang iyang naong atong higitan kasing-kasing tapuno sa kalipay. Dito sa langit nga matahom ang yutanong kaguol mawala ang iyang naong atong higitan kasing-kasing tapuno sa kalipay kasing-kasing tapuno sa kalipay kasing-kasing tapuno sa kalipay sa kalipay. Wow, kasing-kasing puno sa kalipay. Mga kaigsunan, Sunrise Singers, gikan pa kini sila Trinitas Bugo, I'm sure. Salamat kayo sa pagbisita. No, I'm sure na mo yung mga events, upcoming events, then gusto mo i-invite ng mga friends and greetings po for your family. Let's begin with you, ma'am. Let's greet your friends. Let's greet your friends. Family. Greetings na ako gikan sa Villa Trinitas, Pakulanan family, Litanon family, Orong family, Armisen family. Ma'am, greetings. So una sa tanan, gi-invite na ko ang tanan nga sa aduna kita gipahigayon nga Mas Amicus General Assembly ugma sa alas 8:30 sa Kabuntagon hinaot nga kitang tanan makita-kita dadto. Og greetings lang nako gikan sa Trinitas Church og sa La Victoria family, Piquero family and Wow, Maranatha that's true. Singers. That's true. Sa mga tanang mass members, ugma makita na mo. Sunday. Ma'am. Good morning sa tanan ug happy Sabbath. Ako day great akong family and then sa Villa Trinitas Church
og mga Gupit family, then Maravillas family, then mora ka to. Sir, wife or i-greet ako ang mga kabataan. Kervin Mark Armesin, JR Armesin, Gleisel Armesin. O gilabi na sad sa akong mga close friend dito sa Bayugan Ono, mga apelido og Kabilan, mga apelido og isa pa, sa apelido, mga Tipan family sa Bayugan Ono, Ogosan del Sur, Mora. and our guitarist, sir, Good guitarist. morning o happy Sabat sa tanan nga nagasunod karon sa atong programa. Akong i-greet ang akong mga beloved sister and brothers from Villa Trinitas. Thank you so much sa inyong suporta. O akong i-greet kamong tanan gikan sa Lars Melody, Agape Singers, Maranatha, Revelation. O labi na gid sa Mr. and Mrs. Cora Macarayo o Mr. and Mrs. Piquero o Mr. and Mrs. Kalina o ni Mr. and Mrs. Abingke, Sergio o Tata o Alperis o belated Wow. happy birthday Brad o Mr. and Mrs. Aban o sako sa manghudas gusa kay Jojoy Mados o sako sa magulang diri sa Spoke Brad Joel Elder sa Maranatha. I'm Thank sure you. katanaw Good sila morning. Once again, happy Sabbath. Wow, thank you so much, Sunrise Singers, for coming over and for rendering such a beautiful song. I'm sure napamahihulat doon sa inyo niya, no? 2 more songs. And mga kapaglaom, para dugang kasayuran kung unsaon nato mahimong mas mahimsog atong panglawas, atong atangan, atong tanawon, ang Health Bits. Maayong buntag mga kapaglaom, welcome to Health Beats. White rice versus brown rice. Kung kamo ang papilion, unsa man ang inyong pilion, ang white rice o ang brown rice? Siguro ang inyong pilion ang white rice kay mao naman ang inyong naandan. Pero alang sa akong pilion ang brown rice kay daghan kaayog mga benefits ang makuha niini nato. Una, ang brown rice daghan kaayo siya og dietary fiber nga mao ang makapalimpyo sa ato ang gastrointestinal tract. Ikaduha, ang brown rice taas og protina kaysa sa white rice. Ug ang protina mao ni siya ang mga build ug mag-repair sa atoang nga cells and tissues ug magahimo usab sa ginatawag nga antibodies. Ang ikatulo, ang brown rice adunay ginatawag nga phytochemicals hinganlan og lignans nga wala kini sa white rice. Ang lignans mauna siya ang makalaban batok sa cancer. Dugang paniini, ang brown rice will protect against heart disease, brown rice prevents weight gain, and brown rice prevents the formation of gallstone. Ug matud pa sa pagtuon, 2 or more servings of brown rice weekly is associated to reduce the risk of developing diabetes type 2. Whereas, eating 2 or more white rice weekly will increase the risk of type 2 diabetes mellitus. Busa, mga kapaglaom, asa man ang inyong hakaron, ang brown rice o ang white rice? Siyempre, brown rice na ta. This is Miss Laila, nagapahinomdom kaninyo. Whatever you eat, whatever you drink, whatever you do it for the glory of God. Be healthy is a wise choice. A miracle. Our guest this morning is a well-known and famous siya sa Cagayan de Oro sa iya mga prinsipyo nga gibarugan o ligdo nga abogado. Ang atong guest, Attorney James Judeth. Good morning, Good morning, Attorney. attorney.
Charm, may buntag we. So may buntag sad sa tanan nga nakatutok karon sa tagsa-tagsa nga television labi na dinhi sa cable TV sa Hope. Okay, May thank you. buntag sa inyo tanan. Thank you kaayo sa pagmataog sayo just to be here with Lagi. us. Sila okay ra sa treatment nga diha mangid sa guest room special man. Thank you kay Mora ginamo ikadalit sa imo attorney. Anyway, attorney, nailhan ka isip ligdong ug may prinsipyo nga abogado diri sa Cagayan de Oro. Ingon pa nila young pero ang panghuna-huna ligdong gyud kaayo nga ikakumpara sa mga tawo nga seasoned na sa ilang mga prinsipyo. Unsay gihugutan aning nga mga prinsipyo, attorney? Tungod sa usa ka pangitabo nga niagi sa katong nagtuon patat kita isip kanang sa abogasiya nahitabo dito Charm nga dito gyud ta nga nakatutok kung unsa gyud ay hinungdan o unsa gyud kabililhon nga kinahanglan gyud ko abogado kanang murag motivation nato kay tanan magud nga mga estudyante nga ma-admit sa law school na standard nga questions ang panel pangutanon ka ngano gusto ka magabogado ngano gusto mong ka mosulod sa law school so ang kami po tanan nga gasulod murag nasad may format na po nga gatubag. So at that time unsa mo to imong answer? Kung nadumduman ako akong tubag ato usual good nga kanang mga tubag nga kinahanglan abogado ko kay ang hustisya kinahanglan atong ginamubarog gyud ko kay unsa ang kamatura ana manginana ba kana hustisya gyud ana kinahanglan dipindahan ang katong kabus nga dili lugar makaako walay kagahom lugar nga makabarog o manlaban lugar sa mga inana nga mga At kaso. that time nga imong gitubag by heart gid to sa Ako na prangka nga magastorya kay mo may gitambag sa ako so mo sa akong gitubag murag wala ra to nako giisip ko nga mo may standard kay mga tanan man sa mga kauban nga unsa yung gitubag mo gyapon ana so normal na sa ako so kung nadumduman ako kung gipangutan ako sa mga panel sa dean sa mga huwes mo to akong tubag pero sa akong pagtumdum wala na ako gito ingon nga na nisunop gyud lugar sa ako ba kay ako lang to gisulti kay mo na may ako naandan nga format ko no sa pagtubag basta pangutanon ka sa panel ngano buot nimo mahimong abogado. Okay, unsay nahitabo or unsay panghitabo sa imong life nga na-deepen ang imong answer ni adtong mao nga panel? Tungod na siya no Charm sa katong sa una gyud ako nga tuig sa pag-eskwela sa abogasiya adunay nahitabo okay kami lagi naman may grupo adto sa law school nga kining nag-adventure man kuno ay min dinhi sa nahitabo sa may malasag wala pa na siya na develop gani no kanang karon nailhan naman na siya nga eco village simentado na labi kay kita may naguna-una lagi sa una pioneering man ta nga kay adventurous kay mao mo atong trabaho adventurista mangita so but na mo nga magpahulay sa kay nabunog na mo una sige basa sa mga libro kaso balaod so ingo ako yung nag-una-una ako yung nag-leader nga ato ta dito sa may malasag pila mo kabuka to attorney pitomi kabuka ang inyong gisakyan GP. Duha ka sakyanan. GP o katong kanang nay sirado nga sakyanan. Toyota ana. So, ako yung nag-lead. So, ako ang lead car niya. Mas daghan man mo sakay sa ako kay mas nindot bito ang GP kay open nga pangbugoy siya. So, how old are you at that time? Ay mo mga kauban pod. 23 sila. So kuara jud kayo. Kami so pito mo dito nakasakay sa GP. Gawas lang atong isa nga ni Simang kay dito siya sa sakyanan. Pero ang tanan dinhi sa ako kay GP man. Kada man ang open god yung mga young. So okay ra. GP kay patanon lagi so ala may di magsigit-sigit. So you were in Malasag with friends. What happened? So, sa kami, dito ako yung nag-lead. Pero wala ko kabalo sa terrain. Kabalo lang ko nga, adunay nindot di nga lugar. Ko dito ta, dito na to i-explore, matod pa atong, dito ta mag-adventure. So, nisugot sa sila. Okay, kaya ako man nag-leader. So, nagsalig sila sa ako. So, ako ang nag-lead sa kanang dalan. Sa paingon. Dinita, So, pero sa tinod lang, wala ko kabalo ato nga terrain nga among giagian. Nag-leader lang ka pero kabalo. Wala ko kabalo. Unsay may tawan, unsa ni nga dalan among So part ito sa imong pag-adventurous. Okay, ako man sa leader ilang gila nga leader. So ikaw sige. Nabigay na may dalan we Charm no nga. Na wala ko kabalo kung pangpang na dito nga ang tumoy pangpang na siya. Tumoy. Abi lang na kung dalan lang normal nga dito na ko iagi ang sakyanan. So
katong ikaduha ka sakyanan ni parking. Ikaw ka dinhi na ka kay kita na dinhi tanan sa GP. So ako sa silang gilid dito sa katong kaning dalan nga abi na kog normal lang nga dito lang ta magliko na dahil mag-U-turn. So pag abot ninyo dito, Oo. attorney, Tabi kay pag-abot na mo dito sa tanto na akong sigig maniobra sa sakyan. Tingala ko, dili naman dalan ang sumpay. Kaya murag, kagaya naman ako makita sumpay. Dito mahulog naman kin siguro. So, pero wala pa yapon nga nag-stop. wala pa ko kay, wala pa kay, But confident kayo nga. Confident kay leader ba ako. Oo. Yeah, chika-chika Ako, pagin mo chika-chika dito. ka, wala. Ako, anda, dili. Makalikutan na siguro yung dalan niya, ana. Kadugayan sa, sige naman may panahog, wala naman gay laing nga imong matrasan. Kung mahulog naman gid ka, paingon dito. So, ako na sila gignan nga, butak na mo, ana. Unsay butak? Ambak na. Ambak. Oh. Magsulat na mo, kaya ako na din bahala. Siya nga, sige, so ambak sila tanan, laptik. So ako rin na, nasa kuno na nga, pag abutan ni Stumoy, muambak na ko. Kaya So ko ni. nag-ambak na imong pito ka friends. So ambak na sila, Ikaw tanan. na lang isa. Ako na lang nabilin, pero sige silang panyagit nga, ambak na sab. Pero dili man ako mabiyaan ang sakyanan, kaya gusto na ako luwas ang patay, ang nasa kuno na kasaban kung sa ginikanan niya ako dito ang sakyanan. Lagi. Na, wala ko na kuno na sa ginabuhay ako, patay gigo ani karon sa ginikanan ako. Kasaban ko giunsa na ako sakyanan. So sige na silang panyagit, gahilak na sila, ambak na. So ako nasa kuno na ambak na ligo kadugan tistingan ko lang ginapalong naman ang sakyanan. So you're my attorney. Mo maniubra lang gyud ani mo maniubra. No. Di na magyud mo andar. Wala So na gyud. sige gyud nimo kuan nga mo. Sige na ako gusto nga mo start nga. Napatay ang makina. Patay na gyud ang makina. So wala naman So gyud ko kung ma-describe nimo, attorney, how deep ang pangpang? Ambot basta laon gyud kay makita man imong Makita na kagayan kagayan. gyud. So, taas na kayo to. Tud man kanya kagayan man gyud. Paubos na ang imong GP. Paubos na gyud siya, wala na gyud siya control, walay So brake. kusog na siya kayo. Oh, walay makina, wala Unsay ka imong na. na-feel ato nga time sa dihang nila usos na gyud ang GP? Ang akong pagka kumpiyansa lugar nga leader, murag ginahinay na dan nga nawala bago agoy. Unsa ni nangpit na ni ko Lord. Ni imbis ang akong isang pit nga Lord luwas ako, murag nga ako resign na ko ba nga agoy Lord ikaw na bahala. Murag inana na lang So ako at kay murag lisod naman bawion nga agoy Lord ikaw na bahala. Wala na ko nagingon nga Lord luwasan na lang ko ani kanang Lord bahala na ka kung unsay may At tapos that ako. time, murag na-feel na nimo nga murag this is my end. Oh, ana ko ikaw wala na katapusan na gini di na magid madala di nagaandar ang makina abi na ko nga muandar pa og makaambak po ko inana ako pagtuo. So i-describe na to ang speed sa sakyanan paubos. Mga pila kay speed at attorney. 30, 40 siguro. kusog-kusog yun eh. Oh, kusog-kusog yun siya. Kay abi man ka nang gamanubra mo Napalong gid ito si attorney. Napalong na gid siya galit. So mo na nakapait ko mapalong sa sakyanan kay di man nimo mamaniobra. Gahi na po ang Gahi manubila. na manubila. So wala na gyud ko'y control. So what happened after you submit yourself to God? Inko nga Lord, ikaw na bahala. Imbis ang ako nga mo, ingon ko nga, Lord, luwas ako ani. Inko, di naman siguro ni madala hulog na magigo ani. Kay imbis akong planong mambak, di na magigo kambak. Nawala na gid ko sa akong plaster ba. So, sige lang gid ko ugan. Lord, ikaw na bahala. Pero sige sila paninggit, gahilak na ako makauban. Ambak na, mamatay na kada. Padayon lang yapon ko. Nga, katong habit na gid mo ng sakyanan. Kita na ko na ko pangpang na yun. Pangpang na, oh. Tingala ko kay sa tanto na ko na ni andar ang sakyanan so nakamaniubra ko nga banggi atras ako sakyan ni kalit sa saka nga imposible na kay nga musaka kay lugsong siya. Oh, niya nakadaga na siya pa. Nakadaga na sa ubos kay ilid na gid siya nga mahulog na gid siya dito sa Kay pangpang. murag muinggids ka na og paatras niya nakabahada na siya lisod naman na Wala ipasulod na. og Dili na biya ka makasulod. Di ba? So impossible na gid ito. Imposible ka makasulod nga pirsa nimo ang sakyanan na nasa ubos nga kalit ka lang muanda sakyanan imo din igan sa paatras. Oh, niya attorney ka ng mga GP ra ba kung mo palong ang brake ana gahi na ang brake, Wala, ang nubila gahi na pod. Wala sa na handbrake, wala talaga. wala, Modified ba ya siya? Wala dili ba na pareha sa mga standard nga sakyanan? So ang ato nga time pag engage nimo og atras, ni atras gyud siya. atras sa siya, kalit sa siya nga misaka. Dili Saka. ba ya siya ordinaryo nga atrasan nimo nga patag. Ordinary lang. Oh. Ana ba ya siya pa subida. ibabaw. Pero misaka siya. Wow. So adto nga time, attorney, unsay imong na feel nga naka maniobra pa kapag pasaka? Do you feel nga there's someone holding you or someone helping you at that time? Basta mura na kahayag, charm, ugwi nga.
murag nikurat kay ko baka hagas man lang ni andar ang sakyanan daw. Nakauna-una sad ko pwede na ba ako nga wala na ba gyud give up na ba ako nga hagas man lang ko nga akong magnay naghikap sa ako Iatras siya. ang iatras ang sakyanan daw nisaka po siya. So nabalik gid siya sa iyang piso sa taas. Oh, nibalik gid siya ni nisaka lang What gid was siya your nga. reaction atong time nga nisaka na Grabe sa nga, taas? nahuwasan nga, Kulbaan, kasabot, kulba. gikulbaan nga, nalipay nga, nakaluha lang ko kalit. So, ang amo ng reaksyon nga, pasalamat mi. Kay puro naman na hinagwaay Gihakos ka na. sa imong mga Gihakos kauban. mo ko nila tanan katong duha na mo kakauban nga mga babae ilagid kong gihagwa ana nga. Kay di naman sila katuon siya. Hulog naman gyud kay di naman nila makita abi man nila hulog na ko kay na may sloping man siya abi. So hinagwaay mi din nagpasalamat din mi din. Siya kinahanglan mas mutarong na kita ani pero sa ako gyud nga ko galingon ko nga Lord kining ikaduha ko na ni nga yun kinabuhi imo utang ko na ni sa imo nya abogado man gyud akong gipili mag-abogado man ka ko. So karon tinuon ko na ni kanang sabot anak ko. Kung imo kong tugutan, mahimo kong abogado, magpasar ko sa bar, ihatag na ko sa akong tulo ka tuig nga practice. Sa una na ko nga mga tuig nga pag-practice, akong hawiran ang mga kontrobersyal nga mga kaso katong mga tao nga dili bitaw makagahom og pagkanang magkuha og abogado. Ako nang hawiran, ako anak kay ako nadunggan Ginoo wala man kuno abogado nga nagspesialista nga kanang mohawid gyud og anak nga kaso. Gawa sa PAW na may PAW gi-design man ang PAW pero kanang pribado nga abogado nga mohawid anak nga. So, muto imo gihimo a covenant between you and the Lord. Gihimo na ko ang covenant for your another life. Correct. Kung ako ni nga saan sa imo Lord. Karon tinunod dili nang pareha atong panel nga nag-interview lang akong panalibdan ang kuha nga nang murag basta na lang ba nga. So atong another life attorney murag imo nag yung gi-live ang imong words. Akong gid tong gitinuod yung mao bitaw nga dili gid sa tamaulaw kay ako magid gituman nga unsa akong gisaad sa Ginoo katong imong giingon lagi charm nga covenant. So pagpasan nako sa pagka-abogado sa tulo na ko katuig sa akong pag-practice mo gito akong gituman. Oh my God, Lord, akong gituman ha. I mean, Lord, ako ning tumanon kay abogado naman ko, nanumpa naman ko karon sa Supreme Court, napasar man ko. So, sige, akong pangawiran ang mga kaso. So, mo rin to nga, naikaso nga, gi-repair sa ako, libre, nagsunod-sunod na dayon. Muna bag, kani si Kuan, di makagahom, importante ni, kinay gilugos, kinala kasuhan niya, gamahanan kay nga tao. Ako'y nakawid. So, katong tanan attorney, gikan ato nga milagro sa imong kinabuhi, dito nagsumikad ang imong tanan nga pag-help, ang imong tanan nga prinsipyo mura kag na-renew. Dito na bag-o mura bag ka na bitaw kay blood galonier man pud ko. Mura bitaw na usab naay dugo nimo ba mura bag-o nga nagdaloy nga dugo. Okay, unsay imong message attorney to our viewers who are watching us right now? Nga sige ang Ginoo nay matawag nato nga kanang magmilagro ba maghatag milagro. Miracles do happen gyud ay. Kanang nay panahon nga dili nato dili mo sunop sa atong pangunahuna sa atong pangisip pero lahi gyud ang Ginoo kung kanang butan ka na gyud kumingon na gyud nga oy panahon na nimo tawag sa imo mutawag na sa imo for a certain mission. Nagi kay tahas sa kinabuhi musunod gyud maski unsaon ni mo di ka kalikay nagid ang kung imo gid ng tahas sa imong kinabuhi nagi ang Ginoo mangita ginagpamaagi nga tagaan ka og milagro para nga turning point nimo nga makabalo ka nga mo ni ang plano sa Ginoo alang kanimo. Correct nga may matngon ka makanahuna ka nga okay mo din ni Lord thank you lead kaya, me attorney. Lord Inspired kay ko sa imong abi ni mo charm si attorney na kadungog ani niya sa usa sa mga radio station nga nagtambag ni siya mura nagbabay siya tingog dito nakaingon ko mo ni pag-ingon ni mo ganina nga si attorney Judith wow kita nga ako personal suki nato ni siya diri. Apil na las milagro kailangan madunggan ko makita maski nasa later mo balik pa siya sa atong dear Panimbaya. Okay? O mobalik pa man si attorney unya. Pero maghatag sa siya sa iyang greetings week. Greetings Attorney na ba kay greet karon nga kabuntagon? Kuan lang atong kauban kagabi mga kauban atong mga barkada mga kauban ato nga mga abogado salamat dayto sa paghatag sa dispensa kay napa man gyud mila ko pero nanggit gid ko nga ayaw lang kay naay lagi sa hope so
ug si Kapitan Marlon Tabak, Kapitan Kagawad Eric Salcedo, ug tanan nga katong mga kapitan didto sa usa ka lugar nga nagtapok-tapok mi. So, salamat sa inyong dispensa kay di magidon ta ko nila pala ko ayaw kay naalagi ko engagement sa Hope. So, salamat sa ila kay sila nagaatag sa ako nga. Okay. Kasi inaalakaw na kay naama May ka na nga giveaway. programa. So, Salamat kay salamat attorney. to sa atong mga Puhon-puhon kauban. sila po, attorney, basi ato pong ma-invite Pwede dire. po, no. Okay, salamat Rose kay Imo. attorney. Thank you kay attorney. Unya, mga kapaglaom, nakabalo ba mo kinsa tong apostolis nga gilimod si Jesus sa makatulong nga higayon? Ato nang matanaw sa Bible Beats. Maayong buntag mga kapaglaom, aniya na usab kita sa atong Bible Beats. Ato na usab pangutan-on ang atong mga kaigsuonan o kapaglaom kung si kinsa katong disipulo ni Jesus nga gilimod siya sa ikatulo. Tara, interview na ta. Si kinsa tong disipulo ni Jesus nga gilimod siya sa katulo? Si Peter. Unsa man? Anong gilimod siya? Gilimod niya una nga wa siya kaila. Second, Ikatulo siya nag-ingon wa siya kaila. Oo. adlok Then after sa katong nag tuktogaok ang manok kaya niya na-realize nga insakto ni ingon ni Jesus nga iya di limod gyud siya. kaila ka atong disipulo ni Jesus nga nagbakak sa iya katulo. Si... Nalimot ko? Kinsa tong disipulo ni Jesus nga gilimod siya sa katulo? Kaila mo? Wala. Ikaw. Wala. Sa Bible, kaila mo ni Peter, kinsa si Peter sa Bible? Pedro. Wala. Ikaw. Wala. Mo nang nagbakak ni Jesus si Peter. Kaila ka atong disipulo ni Jesus nga gilimod gani siya sa ikatulo? Wala ka kaila. Na kay nailhan nga Pedro sa Bible. Na. Kinsa man to siya? Kinsa tong disipulo ni Jesus nga gilimod siya sa katulo, ma'am? Nakaila ka ato? Pedro, Kinsa man gilimod siya? tungod kay murag wa sa Kinsa tong disciple nga gilimod si Jesus? Kinsa man tong nga disciple? Ali na. Ali na. Sige na, ali na. Ali, ali, ali. Ikaw, maglilimi ka. Sige, sige. Oo, okay lang. Sir, akong pangutana. Ali, ikaw. Ay, ano, kaila ko nimo? Dong, ali ba, kaila ko nimo? Kinsa man tong disciple ni Jesus nga gilimod gani siya sa katulo? Judas. Ay, Ikaw, kinsa? Sige, unsa inaasa mo? Katulo. Si Peter. Oh. Peter. Katong nagtuktugawok ang manok. Yan, kay giigna naman siya daan ni Jesus nga nagyo yang disciple nga mo kuan sa iya mo deny sa iya 3 times. May bawaan dayon nga nag-deny siya kay mo tuktugawok ang manok. Kinsa tong disciple ni Jesus nga gilimod gani siya sa katulo, kaila ka? Si Judas. Kinsa man tong disciple ni Jesus gani nga gilimod siya katulo, kaila mo ato sir? Ikaw sir? Judas. Ikaw sir? Si Pedro. Oh, Pedro. Unsa may nganong gilimod man si Jesus? Murag nasulti naman to niya nga before pa to nahitabo nga
niingon to si Pedro nga bali di niya pasagdan ng Ginoo pero naitabo din to nga Pedro sa dili pa makuan ko no ilimod na ko no sa ikatulo. So mo to na inumduman niya pagtugtugao kay ikatulo, nalimod na niya si Jesus sa ikatulo. Kinsa tong disciple ni Jesus nga gilimod siya katulo kaila ka? Wala. Okay lang. Wala ka kaila kinsa to? Wala. Kaila ka kinsa si Peter sa Bible? Sige to si Peter gani. Wala ko kaila ko. Mga kapaglaom, atong nakita na sad atong mga kaigsunan o kapaglaom kung ang ilang mga tubag kung si kinsa katong tao o apostolis nga gilimod si Jesus sa makatulo. Walay laing kundi si Peter. Dugang nga pagtuon mga kahigala mga kapaglaom sa balaan kasulatan aron ato masayran kung unsa ang istorya ni Peter about sa ilang nahitabo kang Jesus sa dinhi si Jesus kalibutan. So makita ka na siya sa Lucas kapitulo 22 o sa mga sunod nga mga verse sa balaan kasulatan ang istorya bahin kang Peter. Awing indino alang sa Bible Beats. Atong nasudong ang panahon karon, daghang ilhanan atong nakitaan. Kini nagpasidaan duol ng katapusan, aron kitang tanan magandang. Karon susiha ang kaugalingon mo, kung anaa ba si Kristo. Basin ang mga buhat mo, dili uyon kang Kristo, nagpasabot ka na sa impierno. Busa ako igsoon, ikaw andam na ba sa imong pag-alagad karon. Si Kristo mo balik dinhi sa kalibutan, aron kitang tanan pagahukman. Karon palandunga ang mga pulong niya, kay siya nagpasidaan sa katawhan. Kay siya mo balik din sa kalibutan, atong inusulan ang kasalanan. Akong igsuon magmadasigon sa atong pag-alagad karon nga panahon. Kay samtang apli pa ang kaluwasan ta, kay kunog makapa ulahin na. Busa akong igsoon, ikaw andam na ba sa imong pag-alagad karon. Si Kristo mo balik dinhi sa kalibutan, aron kitang tanan pagahukman. Busa akong igsoon, ikaw andam na ba sa imong pag-alagad karon.
Kristo mo balik dinhi sa kalibutan, aron kitang tanan pagahukman, aron kitang tanan pagahukman, aron kitang tanan pagahukman. Igsoon ko andam ka ba? Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Good morning everyone. Ani po kita sa atong isa sa atong favorite na segment, ang Good Morning Pastor. Now kauban nato karon si Pastor Sammy Pagunsan. Welcome sa Panimbaya sa Kabuntagon, Pastor. Good morning. Thank you for coming over, Pastor. Good morning, Darrell. Okay. Si Pastor, ato ni-interview si Pastor kay bago man siya na assign nga church elder sa SPUC Garden Church. Okay. Pastor, daghan ni pangutana sa imo. I'm sure willing po ka mo to bag. Kung dili di mo siya manid ni. Pastor, let's begin. Let's start. Ikaw may appointed bagong church pastor sa SPUC Garden Church. Gusto na mo masayran kung pwede ang imong mga plano. Yes, this is a privilege of coming in here. Mga kaigsuunan, it is my privilege also to serve the Lord here in SPUC Garden Church. Ang atong mga plano, of course, is the program of the church. No, we will going to push on and push through the revival and reformation program of the church. No, nga we are working hard nga makatabang through the indwelling and power of the Holy Spirit nga tabangan nato nga ma-revive ang church and there will be reformation. Of course, ang number one nga mission sa church is evangelism, no? Yes. We are messengers of good news. So ato gyud na siya nga i-push as a pastor. It is my duty and responsibility to push on the work of God nga i-evangelize na to ang area kung asa ta na assign. And of course, how I wish nga ang matag-usa sa ato nga parishioners and everybody nga maka-visit sa ato nga perimeter, no, or sa atong area and maabot sa ato nga influence, we all will be prepared for the coming of Jesus. Yes, indeed. That's muna mga importante gid kaayong mga kinahanglan gid preparahan gid sa church. Muna murag dapat gid ang church pastor. Yes, as a minister, mo gid dapat na inyong kuan. Now, Pastor, we believe na gikan ka sa distrito pod. So, gusto mi makahibalo since kami ni Darrell mapupud mi kasulay ana unsa di ay ang kalahian sa leadership kung naa ka sa distrito ma-assign or kung naa lang ka mismo sa usa ka church. Well, kung sa church masabtan nato kana no, but for the sake of our televiewers who are watching right now, ang distrito mga kaigsunan sa Seventh-day Adventist Church is composed of more than one church, no? So, dinhi sa North Central Mindanao Conference sa ato setting, ang pinakaubos nga district is composed perhaps of 12, 15 churches. There are some districts nga moabot pa og 20 churches. Okay. In my experience, I have handled 18 churches, no? So, ingon na dako na sa district. Ang church pastor is pastoring only one church. No? And this is the third time nga nahimo ko nga church pastor. Kanayaan lang kay kana nga church is dako. And this one is okay. Dako siya at the same time ang membership dako siya. And at the same time diha la ka sa usa ka church, no? So I'm happy, no? Pero kung sa distrito pod, Pastor. Ang sa distrito we work together the same with the church with the elders of the church sa mga officers na to, no? And then one thing difference
sa district o sa church mao nga Ga-move ka ala. ga-move ka no, and Yes. then kung wala ang district pastor sa usa ka church, the elders take charge. Yes, no? of course. So ang mga officers sa church, or perhaps doon na sila yung mga invited nga mga speakers. The So, same murag with the local kinahanglan church. yun, ibahin-bahin, Bahin-bahin yun ang yung mga oras. time. Yes, that's it. No, that's it. And which of course mas maayo ka na. You have family and then you are able to manage your time well. Pastor, since nakaistorya taning managing our time well, gusto mo masayod kung unsa yun ang pinaka-challenging nga part kung mahimo kang usa ka ministro. Well, of course, mauna na siyang imong giingon, no, we manage our time, i-balance na to, no. There should be balance always Okay. sa ato nga family, sa ato nga friends, sa ato nga work, of course, and our personal relationship to God. With God, no. Mauna pinakadako nga challenge karon, no, sa ato nga mga televiewers sa work sa pastor. That is why I would like to solicit nga sa ato nga nagatanaw karon, please pray for us. We need prayers, no? Yes, of course, Some all the people time. are thinking, oh, my pastor did not visit me. On the May other bahay na hand, yan. please ask yourself also, why is it nga ang pastor wala naka-visit nimo, no? Kaya ang pastor, doon na po siya family. Of Doon na po course. siya mga cares sa kinabuhi. Usay Doon ra na ba po siya mga load, no? Nako yung mga friends nga anak sa pastors, usay mag-iyon sila nga sa papa, priminti lang siya, mas close niyang ubang batanon kuno usahay, mas balaan pa nila ang problema kay ato mga ubang mga batan, may duol sa pastor, mga sig patambag. Even ako, na po ko experience sa mga pastor nga, nangita siya sa mong church pastor and I told her nga, basi wala siya ron kay nag-family time, kay always man gid ang mga pastor nga, ang community usay maulahin na gid ang family. Now, So, pastor, nasayod ta even sa school, sa politics baka or sa company, sa work, any field, Yes. naagi mga controversies nga gakahitabo. Now, exempted ba ang usa ka pastor or usa ka minister aning mga kontrobersiya nga maabot sa No, actually, we are not exempted. Kung imo tan-awon, Tao, good. no? Ang pastor, he is in the center, no? You are a church figure at the same time a public figure. Okay. So ang controversy na agyud, if not sa imo diha sa controversy sa church or perhaps sa imo nga family. Yes. And siguro sa the way you handle your work. Usa po na siya sa mga services. That's true. And another one perhaps is your program. No, ang pinakadako gud siguro nga Ano mga yung programa? controversies usahay when a pastor takes sides. No, take sides. May There usahay are nga- sometimes mga issues nga you have to take side, Darrell, no? So you have to do it. However, in my case, I always make it a policy Nga. that I always take side with the principle of the Lord, with the principle of God. I think that's fair enough. Yeah. I think mas masabtan na. Although sa uban dili pa kayo in the meantime, no? Anang panahon na di nila masabtan, but later on eventually ilan na especially masasabtan. maguna-una gid sila nga pastor and then dapat perfect. As long as you are on the right side. Mao gyud na dapat nga ato ang mahibaw Kinahanglan gyud sa ko'y- tanan nga tao ra gyud. We pod are nga. trying our best. However, siguro tagaan pod nato og siguro pagsabot, understanding that while we do our best, we still are human, no? Yes. Usahay na agi sipyat, no? And please understand also, no? Give allowance to understand that we Of course, sometimes 11-10 commit ato na. mistake, no? Sometimes magud ang expectation, oh pastor, you are already perfect. No, we are trying our best, no? However, we fail short sometimes, of the expectations of others, no? And there is a saying in us, pastors, that we cannot really please everybody. Not only in pastors' life, but everybody, no? Everybody's Sakto life. jud na siya Mga pastor. kapaglaom, ato na doon nga si Pastor yung plea, no? Tao lang sila, sahay, na kakulangon. So, let's extend or let's lengthen our understanding. Pastor, thank you so much for coming. Nagpasalamat kay mi pastor sa time Okay. imong gihatag sa God mga bless your Before you program. go, Bless your- pastor, God bless your And, programs. ang imuhang greetings sa pastor sa imong family ug sa imong loved ones. Yes, to our televiewers and to my family, I'm so thankful. You know, nga mauna ni ato nga ministry, even before pa, my children are very understanding. Very they know supportive. my work and they are full support sa ato nga ministry. Good morning, everyone, and happy Sabbath. May God's special blessings will be with all of us today. Thank you so much, Pastor. Again, God bless your programs and God bless SPUC Guardian Church. Okay. Thank you very much. Global Network to be in touch with planet Earth's global community.
Hope Channel broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. Welcome to Hope Channel. Usa ka sensitibong isyu ang atong paghihisgutan sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, ang akong edad 24. Graduate na ko sa college ug karon nag-work. Sa among pamilya, we were trained to respect women and obey the rules of preserving virginity among women. I tried to keep this principle, but I felt disappointed when all the women I get related to with were not worthy of that respect. Why women today are presenting themselves as someone nga dili pwede i-respect. Pihikan ko nga pagkatao og hangtod karon wala pa ko'y na ilang nga babae nga maayo ang taras. Uy. From Sir 935 to 86. Joining us mga kapaglaom, ang atong guest kaganina sa Call It a Miracle, Attorney James Judith. Ug kabalo gyud ko nga daghan kini siya og masuggest alang sa atong sender karon kabuntagon. Kauban po nato si Pastor Sammy Pagunsan alang sa mga bulawanong mga pahimangno. Okay, let's start off with Attorney. Ikaw yung una, Attorney. Attorney. Balao na wala. Unsaon man yan niya, Attorney? Ngano ko ng mga babae karon? Why women today are presenting themselves as someone nga dili pwede i-respect? Siguro sa iyang patanan, no, kaya ang atong kakakita mang good charm dili malalis murag ang atong kultura ang kalibutan nato karon murag ka-liberal na. So murag ang atong konsepto sa kung unsa gyud ang virginity gakausab na pod. Kung imo mabantayan ba? Crucial labi gini siya na among young professionals murag kuha na kay ba liberal na nga ayaw na tong mga kinaraan nga imo nang ipreserba sa imong maabot nga bana na murag ang ilis ay, murag hedonistic na ba nga? Importante nga maligaw ka. Total, wala naman kayo obligasyon sa college. Mo na akong kakabantayan, no? Nga, ang importante sa ilang nga, humana sila sa kuleyo, wala na sila tulubagon sa ilang mga ginikanan, kaya ang ginikanan magin mo gabantay sa imo. So, gaka-liberal bali pod ang ilang panlantaw. So, mo na iyang pag-ingon nga, wala na ko na kakausap babae. na ang lahi ng mga taras sa mga babae, mga babae. Wala na maayo nga taras. Siguro kay liberal, murag mao na iabot pasabot kay liberal na mo na panlantaw sa tanan. Pero siguro depende kung mauyon siya or dili. Kung kinsa malugat makauban din naara mo gud na sa tao gud kung unsa ilang kung gitagaan ba nila premium ang virginity or dili. Ang importante is kining kung imo tan-awon di man gud nato pwede itandi ang atong kultura ani sa Amerika kay dito man na naguna nga liberal kung sila nga katilingban. Pero nagyud siguro standards of mga principles nga dapat i-uphold nato. Dapat. Okay. Let's have Pastor Sammy. Yes, sa ato nga nagapangutana, no, siguro si attorney correct na siya sa liberalization o ganing ginatawag na to nga globalization. Kini sab ang ginatawag na to nga intercultural kuan ba exchanges of ideas. Daghan na karon sa mga puti o mga foreigner nga nakabinyo sa ato nga mga kabatan-unan dinhi o sa ato nga mga kababainan. But while ang issue sa respect no sa mga kababaihan ato gyud ang buhaton sa ato nga sender no, we do respect women karon no. Kay man gani tungod sa pagka-liberal o sa pagka hilabihan na ka ingon nato taras ba sa susyudad karon dili lang sa babae kung dili sa lalaki no. When speaking of virginity that not on dili lang isa sa babae lang. Apan sa lalaki sab no. That is why the Bible
is ako as a pastor, mo-counsel gud ko. Lalaki. Nag-counsel ang Bible sa mga single, do not commit fornication. Okay. Unsa man ning fornication? Ang fornication that comes Pastor, later ato na siyang i-explain. Kasi ato nang i-explain mga kapaglaom. Later, mubalik pa mi diri sa Panimbaya. Pero sa Dear Panimbaya. Pero alas 7 na ang takla sa Kabuntagon. O amo kamong giimbita sa pagduko sa atong mga ulo o sa pag-feel sa presence sa atong Ginoo, sa atong mga kasing-kasing, samtang kita mag-aampo sa 777 prayer. Mga kaigsunan, panahon sa ato nga pagsaulog sa ato nga nabatasan na sa tibuok kalibutan, ang ato nga initiative nga gina-emphasize sa matag buntag o gabi, aduna kitay tulumanon nga ginatawag nga 777. Kini nga initiative o pamatasan ginahimo nato matag ika alas 7 nga oras sa buntag og sa gabi o usab sa tibuok nga semana sa tanan nga mga membro sa Adventist Church, no? So this morning akong ginaawhag ang katilingban sa maayo kaayong himo niining pagampo so that we will be strong with the Lord, no? Kita nagatuo nga ang pagampo adunay dako nga kalabutan diha kanato. And this morning I just would like to invite you to focus on the things, especially ang atong kay text nga makita sa Matthew chapter 11 verses 28 to 30, no? Diha nagkanayon si Ginoong Hesus. He is inviting everyone, no? While he was inviting this to the disciples before, he says, and I quote the Bible, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart. For my yoke is easy and my burden is light." Mga kaigsunan, daghan kayo mga prayer request din sa ato. We come to the Lord today. I request everybody to just pause sa ato mga kaigsunan nga nagabantay karon. Ato lang iduko atong mga ulo o atong i-concentrate ang atong una-una di sa Ginoo, and we believe that the Lord will answer our prayer. Magampo kita. Amahan nga balaan, tag-iya sa among hulam nga mga kinabuhi. Nagapasalamat kami niining higayon sa pagampo. Ikaw nagdasig kanamo nga kung unsa ang amo pangayoon, hangyoon diha kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus, imo kining pagahimuon. Busa niining kabuntagon amahan. Daghan ang amo nga mga kaigsunan nga adunay lulan, mga balatian, mga handom nga makapasa sila sa ilang board exams. Sa pinasahe, ang amo nga mga magtutudlo nga nag-review o nagapangandam nga ilang mapasaran ang ginatawag nga licensure examinations for teachers. Hinaot amahan, imo silang tabangan. Hatagi sila o kaalam nga langitnon nga ang mga butang nga ilang natun-an panahon sa ilang kolehiyo, sa ilang pagtungha, ila kining mahinumduman, ila kining matubag ang ilang mga pangutana didto sa ilang exam questions, og hinaot amahan nga ang kaalam nga langitnon imong igahatag diha kanila nga dili lang nila mahinumduman ang mga butang nga ilang nakatunan kaniadto, apan kini ilang mahimo sa pagtubag sa mga pangutana nga gipangutana kanila sa ilang exam. Hinaot nga ang kagahom sa paghinumdom imong igahatag kanila. Og ako nagaampo nga pinaagi sa pagdihon kanila sa balaang espiritu nga ginahatagan nimong kagahom sa paghatag kanila pahinumdom. Kini mahimo usang hinungdan nga sila mahimong magmalampuson sa pagpasar sa ilang board exams. Daghan usab kami mga kaigsuunan o mga kabatanunan nga anaa sa mga balay tambalanan
ang uban naara sa ilang puloy-anan. Ako nagaampo amahan, nga ikaw ang magahikap kanila, magatabang kanila, nga ang mga nagmasakiton, makadawat balik sa ilang orihinal nga panglawas, nga ang ilang mabati sa imong paghikap kanila, adunay kalampusan sa kagahom o pagbalik sa ilang naandan nga panglawas, nga ang ilang mga organo, mga bahin sa lawas mo buhat sumala sa ilang gingbuhaton. O ako nagaampo amahan nga hatagan nimo sila sa paglaom nga langitnon, nga sa ilang pagkaayo sila maghimaya kanimo. Adunay mga kaigsuonan namo nga bantay karon og nagaampo usab, daghan sila suliran sa ilang pamilya. Ang uban adunay mga bingkil o bikil sa ilang relasyon sa magtiayon, asawa o bana, o bisan pa sa mga kabataan, babae o lalaki, o kaha sa ilang mga kaparintihan, o sa mga kahigalaan, o bisan pa sa mga silingan. Amahan nga balaan ako nagaampo, nga imo silang tabangan, hatagan sa kaalam nga langitnon, nga sa ingon ni ini, makadawat sila o kalinaw sa panghuna-huna, nga ang usag-usa maghinigugmaay sumala sa imong mando sa matag usa kanamo. Aduna usab mga pamilya o mga estudyante nga adunay problema sa salapi, ang ilang paninapi amahan, hinaot nga imo usab silang tabangan, nga adunay kagahom ang ilang mga ginikanan o kaha mga kaparintihan, bisan pang mga kahigalaan o bisan unsa nga organisasyon, asosasyon, federasyon, o bisan unsa nga grupo sa tao nga adunay kahangawa nga magatabang sama niini. Kauban usab namo si Attorney James Judith, imong nakita amahan ang kausa nga iyang ginahimo, ang iyang pagtabang, ilabi na gayud sa mga kabos, sa mga ginadaog-daog, ni adtong wala gayoy ikahimo sa ilang kaugalingon, apan tungod kay imo siyang gihatagan sa kinaadman sa pag-interpretar o paghibalo sa balaod. Gamita si amahan nga daghan pagayod nga mga katawhan ang iyang matabangan dinhi sa Cagayan de Oro og sa maabot sa iyang influensya dili lamang dinhi sa amo nga probinsya, apan lakip na sa rehiyon o kaha sa tibuok Pilipinas, bisan pa sa tibuok kalibutan nga maabot sa iyang influensya. Hatagi siya maayong panglawas, gugma diha kanimo nga siya magmalampuson sa iyang kinabuhi, panalangin ni iyang pamilya, ang iyang mga plano sa unahan. Og kaming tanan sa mga kabatan-unan, og bisan pa sa among nasod, nagaampo kami sa among mga pangulo sa nasod. Nagaampo kami sa among mga pangulo sa nagkalain-lain nga probensya. Ang amo nga mga congressmen, mga senators, mga opisyalis sa barangay, gikan gayod sa pinakataas hangtod sa pinakaubos, panalangin na sila amahan. Labaw sa tanan, ang among pinangga nga presidente, si Pinoy, panalangin ni siya, o ang iyang mga kabinete, nga hinaot magmaalamon sila sa paghatod sa maayo nga serbisyo diha kanamo, aron kami sa among handom amahan, nga silbi usa ka nasod, dili lamang mahinadlokon diha kanimo, apan mauswagon sa panginabuhi, o mauswagon sa amo nga pag-alagad diha kanimo. Salamat sa imong pagtubag. Daghan pa ang amo wala masaysay o wala masangpit diha kanimo, apan ikaw nasayod na niining tanan. Salamat kaayo sa imong pagtubag kanamo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Gusto kang makaangkon sa kinabuhing dayon.
balanay pagbulagay, kauban na to ang Diyos. Karunig suun pangita si Kristo, samtang siya makita pa. Kay dito sa langit maangkon mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhing way katapusan, way pagilakog pangupaw. Daon sa kalipay nga di kagsaysay sa langit nung balay. Dito sa langit kita magkinit anay, kay nitulon-lon nga kalipan. Kay dito sa langit maangkon mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhing way katapusan, way pagilakog pangupaw. Way pagilakog pangupaw. Way pagilakog pangupaw. Nagkainit ang atong diskusyon diri sa Dear Panimbaya. Let's go back to Pastor Sammy. Yes, let's talk about fornication. Unsa dining fornication nga giingon diya sa Bible? Charm, ang fornication gikan kini sa original Greek word sa intention sa Bible, koini Greek nga porneo, which means nga nagapasabot nga dili kita mag pakighilawas sa dili nato o paris. Kaya ang balaang kasulatan sa Biblia, ang standard sa Biblia, ang napulo kasugo nag-ingon nga dili ka magpanapaw. Nan karon ang pagpanapaw gi-apply ka na sa mga minyo nga mosapaw sa dili nila paris. Karon sa mga dalaga og ulitaw, makigsapaw na ka o makighilawas ka sa imong say lover nga dili pa mo authorize. Sa balaod pa na attorney, dili na sila license, no? Wala pa na sila lisensya, no? While tinuod ka na nga ang pag-drive, makadrive ang tanan nga kamaon ini, pero dunay lisensyado gyud nga gihatag sa LTO. Ang Ginoo naghatag usab provision sa balaang kasulatan aron magmalipayon ang ato nga panimalay ug ang atong pagpuyo sa ato nagpangutana sa mga dalagag ulitaw, likayan nato ang paghimo niini sa dili pa kita minyo. Unsa may ato ika-advise sa atong sender pastor? Ingon man siya nga nganong ang mga babae karon ingon ani naman dili pwede respect pihikan siya nga pagkatao. Nya hangtod kuno karon pa siya kakitag babae nga maayg taras. Nga dapat niyang respetuhon. Unsa may ikahatag sa iyang advice? Siguro while tinuod nga mauna ga-respeto kita sa iyang pagtan-aw, no, pero dili lang nato ilimitahan ang mga kababainan, no? Babae. Kay whether we like it or not, aduna gyud mga kababainan nga modest pod, mga babae nga surosama gyapon sa iyang pagtan-aw. They think nga ang virginity maoy greatest gift na mahatag nila sa ilang bana. Ikaw, attorney, you've been into places, napagyapon ba kay nakitaan nga mga babae nga sa tan-aw nimo deserving pagyapon sa respect sa usa ka lalaki, the highest respect nga matag sa usa ka lalaki?
maski nasa naman ta nga nasaag, no? Daghan man gyapon. Wala siguro kita to sender. Nga depende po sa lugar. Na may lugar nga kuan gid ang pagka-liberal, napoy uban nga mga lugar nga conservative. So siguro wala lang siya naka-timing dito sa mga lugar nga dominant ang mga conservative nga mga puwersa. Kay conservative man siya no kay gi. Conservative man siya dito siya nakapaingon sa liberal po Ang nga iyang community, liberal. So, unsa may advice na to? Mura kinahanglan gyud siya mo biyahe. Mabiyahe siya para Mangita siya og place nga That's dito true. mo fit in ang iyang mga gusto, sa ba? Siguro sa ako kay Pastor Mangko mag-ampo gyud ta, charm, Mag-ampo no? gyud. Ampo gyud ta. Igsoon ampo gyud. Dayon nag-ingon mga Biblia nga pangita, kay Seek ikaw and you will magka-plug, find. seek and you will find. So That's true. buhaton nimon ang kita nga Pilipino do natay sinultihan nasa Dios ang awa, Nasa nasa tao tao ang ang gawa. gawa. So seek, no, and you will find. Of course we pray. There are still many virtuous women today. Wow, that's good. Lagi kay basi wala siya kita nako. Naman sila Dili ba? Ma-respect ang iya ma-respetar niya. Mayot ako sa una. The iya magong point is wala na siya makita nga babae nga kanang ma-respetar niya bang. Wala pa gyapon. Yes, naa pa may muna ang ako ang ano pud sa iya ha. Dili po ko gusto nga di po ko mutingog. Kay abi pa lang guilty ko. then love, no, this is a challenge sa ato nga mga women today, no, sa mga ladies na to nga kinalan modest pud ta, no, while ma-influensya ta sa mga western cultures pero naagyo tay kaugalingon nga kultura, no. Siguro ingon nila nga dili na uso karon ang Maria Clara, but let's go back to what the Bible is saying, no. Mao pero sa ko is sakto gid kaayo nga kanang nagpangita gyapon siya babae gid. Napay gid lalaking ingon ani Yes, karon. and actually nabilib ko sa iya ha, pero ang ako alang is dili lang siguro siya mahimong murag basi ma-over na siya nga mahimo na siyang judgmental kadugayan kay usahay ka nang murag grabe na kay iyang Condemn na prinsipyo niya. basi condemn na siya og tao ba. Gi-general na niya ang tanan. Oh, Okay. so naagdaghan pa dili siya mag-give up kay naa pa man gyud actually. Ikaw da, Pa siya kita sa imo. kumusta man ka da? Are you seeking for a women nga unsa may mong type of women da? I think we all are seeking for the right woman nga according sa atong standards. So I'm with this guy. Galing lang lagi kay wala kulang pa siguro yung effort nga pangitaon tong So babae. ikaw na napug kagyoy nakitaan nga kanang na murag fitted sa imong mga standards nga gipangita. Wala pa actually. Wala pa gyapon. Offensive ang gutong istorya ko sa akong mga ex. opinion? Pero abi nimo nangita man gyud kag babae nga kanang pilion nimo bantayan nimo ng labi na sa papa ug mama kanang mama ug papa nga isog. Kaya ngano pag ingon ana nga mula ka karon uban si kuya. Pag uli nimo alas 6 na anak ka, bantayan nimo na. Nya isa pa nga daghan kay sa Central diha karon nga mga lalaki nato simba gani diha. Daghan kay diha uban nang gahi na gani na diha. O sa PUC pod. Ang pangidaron ni taas na ang pangidaron kay medyo lisod pod dili makighalubilo sa mga lalaki nga kung gusto pod so og napay gyud Maria daghan. Clara pod ang dating bisan ang mga sinuotan Maria Moto Clara mahimong gyapon. talagang So daghan ulay diha na, no? simba di ba makakita ra ka diha. Okay. Attorney and pastor, naamoy mga anak ng mga babae. Soon, si attorney nanay mahimong dalaga, si pastor karon nanay dalaga. What is your advice to women and to your men? Let's start with pastor. Okay, ako siguro mauna sa naamo ko mga anak nga duha ka dalaga, no, si DM or Mimi o si Sweet Sweet. The same nga gihatag nga gift sa inyong mami sa ako when we got married a long time ago. She preserved her virginity until we have our honeymoon. And we learn to know each other during our honeymoon, no? So maunang gift nga mahatag na to and preserve that kind of modesty sa ato nga pagkatao. Okay, attorney. Ako, charm, no, pastor, o sa tumakauban, kining, di na ko iimpusar lugar sa akong anak nga gamay pa man nun siya karon pero makita na nako nara saya kay ako man pod wala man pod giimpusar sa akong mga ginikanan kung unsa parang ako ang naghimo sa akong kaugalingon. So ang ako lang dala ang pagampo nga siya pod siya ra kaugalingon mo define siya kaugalingon ba. So kung sa magaling inalan sundon niya kung unsa gyay
karapat dapat sa usa ka tawo, labi na nga katong giingon sa nagpadala sa iyang problema nga angayan pod nga marespetuan pod siya nga kinahanglan niya okay. Labi na nga siya ra pa pod mo dala pod sa akong ngalan nung niya kining Pulihan. atong gihaguan nga dito lang gyapon na impos na dito nahipos ra gyapon na impas sa iya ra lang gyapon nga generation na imo lang nabantayan nak no nga kining gihaguan sa imong amahan nga nakatanan dugo luha og singot sa kana nga ngalan kay mao na kong ligasiya nga ikatag ako lang paginaot dala pagkampo nga imo sa dunta nang ipreserba dili lang sa imo nga generation sa mga musunod pa sa imo. Amen. Salamat kaayo Pastor and Attorney sa inyong mga bulawanong mga advices para sa ato ang letter sender also especially pud sa atong mga kababaihan. Now let's proceed to our kids. Nakahinumdum na pa ba mo sa inyong mga memory verses? Maminaw ta sa atong mga kabataan diri sa Kids Station. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thy own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path. Psalms 91:11 and 12. For he shall give his angels charge over thee, to keep thee in all thy ways. They shall bear thee up in their hands, lest thou dash thy foot against a stone. Nagabalik kami diri sa Panimbayan sa Kabuntagon alang sa inyong mga greetings o sa mga balita update sa atong palibot. Atong paminaw ng usa ka concert report ni Hazel May Chavez sa Iligan City. City sa kagabhion gipahigayon ng usa ka maaninot nga concert nga gihalad kanato sa mga talentado nga mga kababayinan kauban sa ilahang maaninot nga tingog nga mao ang grupo sa Sweet Heaven's Echo or She. The Reason We Sing mao kini ang tema sa ilahang concert. Sila naghalad og mga maaninot ug mga makapadasig nga mga awit sa mga nanambong niini nga konserto nga nagapahatag og kalipay sa tanan nga mga kaigsuonan nato karong kagabhion. Unini sa mga gabion, gipahigayon ang dedication ang ginumalaan sa atong church pastor, si Pastor Melner Cagas, na naghatag usab sa dedicatory prayer alang sa maong grupo. Kini nahimong usa ka panalangin alang kanila samtang sila magapadayon sa pagsabwag sa maayong balita pinaagi sa awit. Ug karon atong mahinabi ang grupo nga Sweet Heaven's Echo. Well, wala dyan actually ni siya sa plan on the first part of it. Kay being a first year student, of course, nandiyan tayo kaulaw, maulaw dyan ko makig-mingle bitaw. But thanks to people nga nag-contribute siya, why nakapil ko aning group. Very thankful jud kay ko, first of all, kang Ate Lovely, sa iyang pagkuha na ko, then pagdawat na ko sa group. And very thankful of course ni Lord sa paghatag niya aning talent. And I pray nga ako na siya i-continue o gamit through the music ministry. Kani nga sa concert, nalipay kay ko kay balag 1 week rang preparation ani. At least kanang before ko muhawa na murag as in remembrance sa ako as in na kanang together with my sisters in Christ, magkanta mi. Sabat po sa mga ako, kung imo kong pangutanon, nadasig jud kay ko. Labi na nga nakadungog ko sa ilahang mga kanta karon nya kalabanan sa ilang gipangkanta mga Bisaya pa jud nga
Sa gingon pa ni Ma'am Lovely nga, tagos hanggang buto, dili lang kasi-kasing buto. Og ang tibuok kagabhion na puno sa mga maanindot ug mga makapadasig nga mga alawiton nga ilang gihalad sa tanan nga mga kaigsuonan nato nga nitambong niini nga concert ug labi na gayud sa labing makagagahom. Ug kini nahuman nga ang atong mga kaigsuonan na puno ang ilahang makasing-kasing sa kadasig ug kalipay samtang sila nagapanimbaya kanato niini nga kagabhion. Ako si Hazel May Chavez, kaninyo nagapanimbaya. Balik kami sa mga greetings. Let's start off with Darrell. Okay, panimbaya kay Jevelyn Robio o kay Gina May Dahunan ni Kelmo from the air. Panimbaya sa Wezo family, labi na kay Jeng Jeng Wezo. Happy Sabbath day. Hi, good morning. Happy Sabbath sa mga gwapa-gwapo nga mahal sa panimbaya. Yeah, thank you. I-greet na ako akong family nga si Toots o si Tats. Greet po na ako akong Mama Beta. Greet po na ako akong mga sis. Silang ng Dos, Dors o Ing. Greet po na ako akong friends nga sila Chow, Jordan, Dana, Abby o Ella o nga Tuas, California. Wow. Greet po na ako akong mga friends nga Teen Out Church nga sila Cha-Cha, Ging o Ruby. Greetings gikan kang Melvin Ebal. Okay, amo mga pagpasalamat diha kang Mr. and Mrs. Rex Gonzaga sa inyong pagsuporta sa Hope Channel. Kauban ni Mr. and Mrs. Nick Tornado, Mr. and Mrs. Wahiman, Corazon and Ed Waheman, ni Mr. and Mrs. Asena sa inyong pag-atiman sa atong Hope Channel. Kauban ni Ati Dadak Camarillo og sa iyang husband, og ni Sir Roy and Ma'am Karen Perez. Thank you so much sa inyong mga pagsuporta sa Panimbayan sa Kabuntagon o sa Hope Channel. May buntag sa tanan, greet ko kang Lovely Neri og Dwayne Jairo sa Kauswagan, daw kang Lolong og Jinky Paklar og Jonicia Mundihar, nga busy kayo. Happy Sabbath to all. Thank you. Greetings to Balaba family sa Bara Church, especially to Aldrin Balaba. God bless. Gikan kang Ayami Apjan. O good morning Panimbayan sa Kabuntagon sa Taga-Bunbun SH Church ni Amor Baldago, Mea Barot, Raul Boizer, Ronnie Boizer, o kang Dedet Odang, gikan kang Sheila Bailo. Ate Sheila, happy Sabbath kanimo din na akong anting nga pinakakusgan. Okay. Akong pasalamatan atong mga sponsor diha sa Central Church, sa atong Panimbaya. Daghang kayong salamat sa inyong pag-support sa ato ang Panimbaya sa Kabuntagon. Ako sa greet ang ato ang maabtikon nga head elder, Elder Ruben Flores, kauban siya ang family, Dompor family, o sa Tanghal family, o sa tanan ng mga elders, labi na sa among bag-o nga church pastor, Pastor Jimenez, sa Central Church. Happy Sabbath diha kaninyong tanan. Panimbayan ako diha sa Kabuntagon ang akong pamilya, si Umugos family, Silvan family, Makalaking family, Jordan family, Sibelita family, o Nakwa family, o sa tanan nga mga host diha sa Panimbaya sa Kabuntagon. Gikan kini kang Kaimi Nakwa. Okay, I'd like to greet my friend Faith Aranas, ang isa ka si alumnus nga iyahang birthday karon. Congratulations also Happy nga birthday, siya Faith! Happy birthday! Happy wedding! Happy birthday also to Lederly Mendez tomorrow. And naay prayer request diri para sa licensure examination for teachers ugma. So please pray for the following Barimbao, Jessica Dinampo, Madeline Escobido, Blessed Hope, Besas, John, Vincent, Arnaiz, Lauren, Cabelte Saibel, Karen, Silagan, Teya, Hilaylay, Janice, and Novi Gumban of Bookbox. Panibay sa Kabuntagon, kay Ate Shai Shai, Kuya Nico, Kunya, Benji, kay Ronnie, kang Apple, Shelamay, Ching, Ching, Pearl, Bing, Bing, John, David, Jerry Bell, Shaverina, kay Ate Joy, Kuya Prince, Kuya Gedjon, kay JP Sabiliano, Kuya BJ, Ate Starly, ug kay Maymay Nakwa, ug kay Kim Nakwa. Salamat and God bless from Maymay Nakwa and happy birthday to Auntie Roliza Yoyon Dahunan of Northeastern Mindanao Mission from Dahunan family. Belated happy birthday also to Sister Annalyn Canacho Batolan and Sister Ellen Joy Del Socorro from Quiet Art Church, and belated happy birthday to Darrell. Kaya nang luod siya nako. Wow, happy birthday. Okay. Si Toto Dahunan nag-promise siya nga ang iyang birthday nga sponsor siya sa ato ang pagkaon. Kita tanan rin sa Panibaya sa Kabuntagon. Nagpaabot gid sila. Dili na daw, wala na daw kay busy sila ato kay nag-overnight sila. So karon. So Kang Puts. Ay, by the way, amo mga pagpasalamat kang Puts Salvarion nga nagid siya karon Kabuntagon alang sa Hope Channel og sa Panibaya sa Kabuntagon. Thank you. Thank you kayo Sir Puts
Pocholo Sarbalion. Thank you kayo. Okay, mga Kapuso. kapaglaom, ayogin mo pagmahay nga dili ninyo mabasa tanan ang among mga greetings diha pero daghan pa kay tag Sabadong nga maput. Ayaw kalimot nga ang usa ka liso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga gugma sa pakigdait. Pagtinabangay ug pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon, ang dungog ug himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel. Kami kanunay kaninyo naga Panibaya sa Kabuntagon. Gusto na ko i-greet ang Visaya family. Happy Sabbath. Enjoy viewing. Happy Sabbath kay Pastor Nilo Mamak with his wife from Ayan Muñez. Good morning sa imo manimbaya ko sa taga Golden Friendship Association, taga Villa Trinitas Church. Dasig ng mga gwapo I would o like to greet gwapa. my husband nga naa dire. Yes, Ako Christian. sa si Ma'am Rugay, si Vincili Ramos, na sila ro nagtanaw kauban siyang mama. Ilyarina Sa family. M7. Ilyarina Panibaya family diya sa sa Kamanan. Taguluan sa Magbanwa ug Aki family gikan Kusa. kagabi. Ubing Cervantes. Thank you so for much. God viewing. bless everyone.